Health News. Sa kasika sa panglawas, posibleng hinungdan sa pagpanlaga sa buhok. Suginlanta ni katropang Ana May Perez. Daghang tao karon ang nakasinati sa problema sa pagpanlaga sa buhok o hair fall. Sumala sa mga eksperto, normal ra ang pagkawala sa 50 hangtod 100 ka strand sa buhok matag adlaw. Apan mahimo ikabalaka kung sobra na kini ug makita na ang pagnipis sa buhok. Lakip sa kasagarang rason sa pagpanlaga sa buhok mao ang stress, hormonal imbalance, kakulang sa nutrisyon sama sa iron ug bitamina ug dili sakto nga pag-atiman sa buhok. Giingon usab sa mga health experts nga ang crash diet makapahinungod sa kahuyang sa buhok tungod sa kakulang sa protina ug sustansya. Apan giklaro sa mga dermatologists nga dili kasagaran hinungdan sa hair loss ang shampoo mismo kundi ang ubang kondisyon sama sa scalp irritation, stress ug genetic factors. Gipasidanan sa mga doktor nga kung magpadayon ang grabing pagpanlaga sa buhok labi na kung makita na ang nipis nga bahin sa ulo, mas maayo nga magpakonsulta dayon sa espesyalista aron mahibaw-an ang tinuod nga hinungdan ug ang angay nga mga tambal. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi mong adlaw nga ligon ug batasan na ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa kahigusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.